nanging dosa. Mo na ni mapa. Mo na ni. Sige. Tara, tara. Kabuna ko ha. Sige, sige, kuba. Sama ni. Sama na. Dili man mao, pre. Di man asa man ang mapa. Busur. Sama ni, uy. Sama ti. Brosur na ko na dong. Ay, pandang. Narang mapa dong, narang. Taguin na yung ibon, TV. Sulod na dito ka. Salamat. Tama ni si Auntie, uy. Mapa. Asa man ta diri? Balay ni Mayang? Si Manang Mayang nito. 100 steps. Abot na ng kahoy. Moto. Motong kahoy. Moto. 100 steps gikan sa kayamanan. Kayamanan na lang, pre. Pre, surbol na. Surbol na ni pre. Surbol na. So, asa man ta magkuan? Asa pa ito magsugod? Wala man tayo mga pala. Ako bahala na. Ikaw, nakandam ka gamit. Bantay ka. Unsa pa man itong gulat? Tara na. 7, 98, 99, 100. Pre, 100 steps gikan sa balay ni Mayang. Good na. Nana ka sa kahoy. Amulay ka. Patambay. Kita naman din ni kahoy gikan dito. Dahil nga nagyat-iya pa man ta. Naglangan na kita. Patambay. Patay, bini. Buat ako, pre. Ha? Wala na yun. Palong na. Patay na palong. Wala suka ni. Saan na meron? Ako'y bahala na. Ingon ka na kay ganda. Wasa mo ganda? Ay, lukay. Lukay? Pagkuhan di gabi kinit. Kinit kayo. Sila na naman na. Oh, dara, oh. Sige. Ano ka naman imong gikot? Hindot na yung kay Aron na matayo pa sa kapri. Tama na. Sige. Oo na, ang ganahan sa imong pre ba? Sige. Asa mo ko? Gunit sabi. Sige, wala ko lighter. Nilanan. Nako lighter. Sige. Nanawa sabi. Ha, kana. Sige na. Kan hindi na gini na tayo pang sa kapri. Pigin na ba yan? Sabay. Tingin ka na lukaya. Sa pungin, gulong pre. Sige. Kaya na. Good na kayo. Sarong patayupan ba na? Kayo pa ng kapri na. Busog na kayo siga. Yan, mga pre. Ang mas mayo ani. Mag-ingat ta. Ako yung una dito kasi likod. Abi ng mapa, bi. Charo pa ni mga pre. Laro lagi ni. Tara. Ay, tao. Makita ta. Oo, gunit isa, pre. Gunit. Gunit, pre. Muka ako pa paguniton. Guniti pre. Pre, pilang kita kabuk? Upat, gilun dia. Upat. Pre. Ang kaman. Pagino mo ba? Ano sabat dia? Pagino lagi mo. Pre, ini kayu, pre. Kayu ba? Saman.